5:8. Aron mo to sila nga nagpakita kanimo si Yuba ang Dios sa ilang manggilikanan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac o ang Dios ni Jacob. Og si Yuba mingon pagayod kaniya, isulod karon sa imong dugan ang imong kamot. O gisulod niya ang iyang kamot sa iyang dugan ug sa iyang buha kini aniya karon ang iyang kamot isanla og naputi ingon sa nibe. Og miingon siya, ibalik mo sa pagsulod ang imong kamot sa imong dugan. Ug yan ibalik sa pagsulod ang iyang kamot sa iyang dugan og sa buha niya kini ikan sa iyang dugan aniya karon na ulian kini sa iyang lain nunod. Og kini nahitabo nga kung sila dili mo tuo kanimo ni mamati sa tingog sa unang nga ilahanan sila matuo sa tingog sa ulahi nga ilahanan. Una, nagduha-duha si Moises. Matod pa niya. Mutuo ba ka sila nako? Nga wala ka man magpakita. Muingon niya sila nga, wala ka magpakita kanimo ang Dios. Ingon ang Dios. Kung sa mga nasa yung kamot, niya sungkod. Niya itsa. Pag-itsa niya nahimang bitin. Niya yung na Diyos, hindi kuhaa ang bitin. Kukti sa ikog. So, insakto na paghawid sa bitin, sa ikog. Sa ikog, kuktan niyo ang bitin, kung mukupag ang bitin. Ayaw, dapit sa may ulo. Na usahay mo mahadlo kay ang bitin, dali rin mo. Anak, mura naman spring. Pero dili na problema basta kuktan mong ikog. Kaya kung di naman, hindi mo siya tuyok. Di naman natin kalihok. Kung di ba, paghawid niyo mo, anaulin mo. Wala ang insaktong paghawid. Ako wala ko kahawid. Bitin nga buhi. Kay bilukan man ako. Kaya kay magtanong ako bilok. Pero patay nga bitin, kadaghan ako nakahawid. Ang importante, bitin. Buhi man siya patay. Basta kay bitin. Ikaduha, nagingon na ginawa, ang imong kamot isulod sa dugan. Imposible ba yan imong kamot kasulod sa ilaw. Pagkuha niya, isang la. Yung isunod og balik, pagtutoy ko na ayo. So mo to usa kay hanan. So padayon ta arita sa Jis pa introduce. Exodus 4 Jis pa yung sa 12. O si Moises mingon kang Yuba, Ginoo dili ba ako ang tao nga madani kong musulti bisan hangtod karon bisan sukad nga ikaw misulti sa imong ulipon kay ako manginay nga mamulong ug lungit sa dila ug si Yuba may tubag kaniya kinsa man di ay ang nagbuhat sa bakba sa tao kung kinsa ba ang nagbuhat sa tao nga mama o kun bungol kun sa makakita kun sa butang dili ba ako man si Yuba busa karon lumakaw ka kay ako magahuban sa imong bakba magatudlo kanimo kung unsa imong isulti. Okay. Ka 13 ayon sa 15. Unya siya miingon, "O Ginoo, ipadala, nagaampo ako kanimo pinaagi sa iyang kamot nga sa imong pagasubuhon." Ug si Yuba nasuko batok kang Moses ug miingon siya, "Wala ba diha ang imong igsoon nga laki nga si Aaron nga libihanon? Nahibalo ako nga siya makasulti og mayo. O kusab ania karon siya moanhi sa pagsugat kanimo ug kung siya makita kanimo mahinangop siya sa iyang kasing-kasing. O ikaw nagasulti kaniya og mga butang sa mga pulong sa iyang bakba ug ako magauban sa imong bakba ug sa iyang bakba ug ako magatudlo kaninyo sa inyong pagmamaton." Sunod, Isaias pa sa 18. Exodus 4:16 paingon sa 18. Og siya mahimo nga imong magsusulti alang kanimo sa atubangan sa katawhan. Og mahitabo nga siya magasilbi nga imong baba og ikaw mahimo kaniya ingon sa Dios. Og ikaw magabitbit niining sungkod sa imong kamot nga uban niini magabuhat ka og mga ilhanan. Og si Moises milakaw og mipauli ngadto kang Jethro nga iyang ugangan og miingon kaniya, "Palakta ako, nagaampo ako kanimo og papaulia ako ngadto sa akong mga igsuon nga atoa sa Ehipto og mutan-aw ako kung mga buhi pa ba sila." Og si Jethro miingon kang Moises, "Lumakaw ka So,
Una din nga, ikatulong problema ni Moses nga nakita. Dili siya maayo manulti. Matod pa, yungit. Muna iyang reklamo nga, di na ba ko maayo manulti? Yungit na ba ko? Nagingon ang Ginoo nga, kinsa man di ay ang nagbuhat sa baba. Di ba ako man? Kinsa nagbuhat sa bungol, sa mga buta, sa mga kita. Di ba ako man? Kinsa nagbuhat sa tao nga amang, di ba ako man? So magreklamo niya, hinayan siya musulti, nagingon ang Diyos. Ako ang naghimo sa baba. Kung matod pa sa Diyos, ako mag-auban sa imo baba.